Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 3 sa bulan sa Hunyo tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos kapitulo 12 bersikulo 28 ngadto sa 34. Unya didtoy usa ka magtutudlo sa balaod nga nakabati sa panaglalis nila. Nakita niya nga maayo ang pagkatubag ni Jesus sa mga Saduceo busa miduol siya kaniya og nangutana. Unsa mang sugua ang labing mahinungdanon sa tanan? Mitubag si Jesus. Mao kini ang labing mahinungdanong sugo. Pamati Israel, ang Ginoo nga atong Dios maura gayud ang Ginoo. Kinahanglan nga higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong salabutan ug sa tibuok mong kusog. Ang sunod mao kini, higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Wala nay sugo nga labi pang mahinungdanon kay niining duha. Ang magtutudlo sa balaod miingon kang Jesus. Husto ka na magtutudlo. Tinuod ang imong gisulti nga ang Ginoo lamang maoy Dios ug wala nay laing Dios gawas kaniya. Busa ang tao kinahanglang mahigugma sa Dios sa tibuok niyang kasing-kasing, sa tibuok niyang salabutan, sa tibuok niyang kusog ug kinahanglang higugmao niya ang iyang isig katao sama sa iyang kaugalingon. Mas maayo ang pagtuman niining duha ka sugo kaysa pagdala og mga mananap nga sunugon ibabaw sa halaran ug sa paghatag og ubang mga halad ngadto sa Dios. Nakamatikod si Jesus nga maalamon kaayo ang tubag sa maong magtutudlo sa balaod busa miingon siya kaniya. Dili kahalayo saging harian sa Dios ug wala nagayoy nangahas pagpangutana kaniya. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.